RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo dagda singan nga June. Di ko gustong doon ay mahitabo na itong hawa patabang kasal. So kanusa pa man na? Magpaabot pa ko nimo kung kanaabot pa ko nimo kung kanusa ka mag-propose na ako. Ha? Kung krasal hindi na itong doha. Dugay pa kayo ng paabot, John. O kung di na itong buhaton, way lami ang atong relasyon. Oh. Sige na. Dali na. I love you. I love you. I love you. John. Ano? Ha? Nagkonsensya ka? Oh, bay. Buwang nga. Nadam gid ko eh. Naunsa. Lalaki man ka. Mas aga na angay ka ni unta nga ikaw mo'y malain kung di siya makahatag ni mo ana. Bay. Swerte kayo ka kay si Claire na mismo mo'y ganahan. Ganahan nga na'y mahitabo ninyo. Mo nga ay kagulya. Una-una nga mas maayo nga ingon ana siya. Di na maayo. Pa. May pagka-liberated na bayan na. Di na kasaligan ng ino-ano eh. Buotan o hugtarong si Claire pa. Dako nga akong pagsalig niya. O, bahala ka. Basta kay gipasidan anti ka, ha? Babe, ay kalimot ha? Manglakaw ta ugma. Ay, hala, love. Sorry, nalimot ko. Saan sa? Nami family outing. Oh, mao ba? Sa ato pa, di ta madayon ani? Sorry, kid ko ayo, babe. Sige. Mao mo ka. Unsa nang rasa? Late na. Alas 12 na, pero wa pa mo chat si Claire na ko. Wa mo siya kung makakita nga nag-upload siya. Nga, active man unta ang iyang social media. Oh, ganun nanuwag ni ang mama ni Claire. Hello, tita. Dong, naa si Claire diha o ba nimo? Ha? Wa man, tita. Abi na ko kamumoy nag-uban. Ay, wa man. Wa pa magud siya mauli hangtod karon. Ingon siya nga na ako na may family reunion. Oh. Tita, hello? Hello? Wala naman tingog. Kipag nga naman ko. Ay, hindi kas Claire. Buntag na. Karoon pa ni siya nanawag. Hello? Babe, sorry ka ayo. Nadugay kid mi ukuman. Nalubat sad ko maong ni ako nakatog sabay sa akong ikagaw. Sa ato pa, wa pa ka mauli? Wa pa, babe. Pauli na. Kay gabi itong nangita ang imong inahan mo. Ha? Claire, nahibaw ko. Nga wa mo'y family reunion. Jun, So, diin magiday ka gikan gabi. kuan, Jun. Ay kubuha nga, Claire. Ano man? Nakilain? Ha? Jun, sorry. Unsa sorry? Nagasa ako ni mo. Unsa?
Mo ang nga gulay bay. Mo din nagbuwag mo. O bay. Pero ako na siyang kalimtan bay. Di ko gustong may katunga niya. Ihatag na ko siya sa iyong laki. Bay John. Ya, kumusta naman ka? Nakamubo na ka ni Claire? O bay. Dali ram ko makamove on. Labi na nga, gibinuangan ako. Kung mo na, nako'y palaila ni mo. Nga, sigurado gyud ko nga magkasinabot gyud mo. Kinsa man? Terry, Nice to meet you, Terry. Ako si June. nice to meet you, Sad. O niya, sa may trip na din sa mall. Wag yung kumasayop. Magkasinabot ra yun mo. Butan siya ba yung mayong istorya? Una pa lang kanina mong panagkita o panaguban pero murag sunod na kami. Nya, sa may plano ni mo. Pangwiyabi na yun. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Terry. Sige. Ha? Ansay, sige. Gisugot na tika. Bisig makigminyo pa ka. Oh. Magminyo ta dayon. Hindi lang tamag dali. Pero, anak ta pa dong po ini abot sa panahon. Love, natog na ka? Padung na. Ayos ha? Giminaw kay ko ni mo. Love, matuog na ko. Duka na kayo. Sige na ba? Katiyat lang. Mahimo pa, Jun. Gikan patas trabaho. Dili ka gusto mo pa huway ay pangamong. Asa man ka? Magawas ko. Mapabugnaw sa kong Unsay problema? Claire? Nahibaw ko nga nakay problema. Kaya niya ka din sa park. O niya, nagtungab-tungab ka ng beer. Wala ko makasabot sa kong kinabuhi. Nahibaw ko kung sa'yo makapaarang-arang sa imong gibati. Unsa man? Tanana. Jun. Unsa? Nagsige na mo kita og balik ni Claire? Oo niya, wa makabantay si Tiriana. Saan niya pagkabantay ba nga? Wam siya oras na ko. Puro na siya trabaho. Mas maayo na yung sige magkita ni Claire kay malingaw sa ko ba? Lingaw ra nas pagkakaroon. Pero pait kayo na kung mo resulta na napon. Bay. Dali na. Jun, katiyot sa ba? Sultira ko kus tinuod. Asa mo gini pa doon atong gibuhat? Unsa? Claire na ibaw kang minyo ako. Ulagi. Pero kung dili ka makikuwag sa imong asawa, undangon tani. Claire. Nahibaw kong gigamit ako nimo. Mong undangon tani. Mayo ra po nga naunda nga para makapamawi pa ka sa imong asawa. Pero ang problema mo, bay, sa among relasyon. Bay, ayaw sa lain tao pangita ang sulbat sa problema sa inyong relasyon. Pagstorya mo ni Tiri. Mahal mo siya, di ba? Pues ayaw guwata nga mawa siya nimo. Bay.
Mayo kay ni Aka. Para magkaistorya ka. Oh, Terry. Magbuwag ta. Unsa? Magbuwag ta. Para may kagawasan na mong duha si Claire. Oh. Para dili na ka magtago-tago. Terry, nahibaw ka. Oo, John. Dugay na. Nagpakabuta-bungol na lang ko. Pero dili na ako kaya ang kasakit. Terry, pasaylaw ako. Mulukod ko sa mga tabangan. Pasaylaw ko di mo. Di na ko mausap. Please. Di na ko kaya kumawakan ako. Giuna-una na ni mo na nagbinuang na ako. Paglipay na, John. Gawas nun ka na. Terry, please. Terry. Ang kuno na ko, selfish kay ko. O ako rang kaugalingon ng akong giuna-una. Maong grabe nga akong pagmahay, nagibati sa dihang nakigbuwag si Terry nako. Pero bisan pa man, wa ko muundang sa pagpangayo o pasaylaw niya. Di niya ng kutob, daghang salamat sa pagtagani kong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalan kaagi ni June nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanikulaan, pagbigyang muli. Ang mong kaagi gibatan no sa radyo ni Carol Marie Cain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kabuusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.